Study me. Mag-study me og alphabet letters. Sige. Unsa ni nga letter? Twin. Kani, what is this? Twin. Unsa ni ba? Twin. Hala, unsa ni nga letter? A. A. A, unsa man na ang A para sa diri? Unsa man ni? Apple. Very good. Kani, H. Ay, unsa ni nga letter? Kani. Bye. Ha? Bye. Unsa ni nga letter? Apple. Ay, Diyos ko. Unsa ni nga letter? A. H. F. Unya, unsa man ni siya, be? Y. Unsa English sa bahay? A. Unsa English sa bahay? A. House. Heart. Ana, di na makakabalo kani. Unsa man ni siya? A. Dili kani. Tarunga, pag-practice. Unsa ni ba? Ha? Unsa ni nga letter? A. Q. Q. Oh, unsa man ni siya? Ha? Unsa ni siya? Twin. Queen. Very good. Kani oh, unsa man ni siya oh? Kani, unsa ni siya? Unsa ni? Tod. Unsa ni? Tod. Unsa? Kapag tarong ba? Unsa? Uman jud ka mamlinlin, di ra kabalo. Ali dire. Diri oh. Sige. Para tagaan kag hinabang sa DSWD, mag-practice ka og letter. Dali. Sige, unsa ni nga letter? Ay, unsa ni siya? Adin. Saging. Unsa English sa saging? 4. Sa saging? Banana. Oh, very good. Kani, unsa man ni siya? Unsa man ni? Dili. Sige, unsa ni siya? Unsa man ni? Ha? Beep. Beep. Jeep. Kani, unsa man ni? Kani, unsa ni siya? Oh, kani. Dat. Oh, very good. Kani, unsa ni siya? Oh. Kani, oh, unsa ni? Tana. Unsa na? A. Regalo. Unsa English sa regalo? A. Gift. Kani, unsa man ni? Oh. Kani. Unsa na siya? Unsa na siyan? Ha? Kani, oh, unsa man ni siya? Kani. Itod. Unsa English sa itlog? A. Unsa? Ha? Egg. Egg. Kani, unsa man ni siya? Ain. Ha? Ain. Lion. Sige, usbo na to. Dali kay para tagaan ng ginabang sa DSWD. Sige, unsa ni? Adin. English saging. 4. Unsay poor? Tana. A. Banana. Banana. Kani. Tap. Jeep. Kani. Duck. Dat. Kani. Gift. Kani kay egg. Kani kay lion. Batuab. Ha? Bat. Kani oh, unsa man ni siya? Oh, klaro kayo ha, unsa na siya? Adin. Kani unsa ni siya? A. A, unsa man ni? Apple. Oh, very good. Kani? Tap. Kani? Banana. Oh, very good. Very good si siyan. Kani. Ha? Kani, unsa ni siya? Unsa English sa miming? 4. Unsa English ka poor? Unsa ning poor? Poorest among the poor ka, pero wala ka na appeal sa 4 piece. Yung, ingna si Erwin Tulfo. Ay, si Rapi Tulfo. Ingna. Tanatawad. Ingna, please, i-appeal mo 4 piece. Sige, ingna. Ingna, please po, i-appeal mo sa 4 piece. Ayaw. Ingna, ana, ayaw. Lingkod pa, pagtarong. Ingna, please po, i-appeal mo sa 4 piece. Sige, ingna. Hindi. Sige. Unsa man ni? 4. Poor. Sige lang, poor. Unsa man ni? A. Kani?